Randita yan. Asap kita always say a prayer. Manakikso na din natin maglangan, no? Ang suot ang pagkatong atagan o pagtagad. Pinadakin is usa kabana. Nga mapailalang sangaan nga gumersindo. Tawagan ko ninyo sa nga gumer. Magbasol man ko sa kong gibuhat pero makaingon na sad ko nga, Mayra. Niya ko asawa nga grabe gyud ang batasan, dili makaog iro. Morning nadaot ang among iro kay di man mukaon sa batasan sa kong asawa. Nahinayak lang gyud ko ani pero unsaon man nga di man kalikayan kay asawa man gud. No return, no exchange man. Mao ko niya mga paghitabo. Kada ko sa kong katawa, tungod kay wa ko'y problema. Unsay wa ha? Ah, oy, Unsay wa? Day Pidya, ikaw day. Ay kung inday-indaya diha. Wa jud ko lami anang inday. Aw, ilisa na tukuan, binibining Cebu. Why lami? Yun na, Pidya, oy, noon siya nabasag ka? Mao ka man sa gihapon, oy, matagabot ako, paghot ka na yun, usay, putak-putak. Tungod kay gisapot ko. Aw, di na malang kumahibuhong kung isapot ka, kay Pebrero ka man mataw. Ngano man Pebrero ko, Oh. ha? Ikaw unsa man ka? Disyembre man ko, dungan ako pagkatao sa tong manunubos. Munang happy taganing birthday nako. Sabar ay, ako padungga ng gumirjuha ka diha. Pero ngano ka man sa lagi langga, ha? Bakit ba, oy? Unsa naman say katarungan nimong nadugay ka man, ha? Muingon ka gikan ka sementeryo, di ba no? Katagan ka gikan ko sa samang katoliko. Kay ugma, araw naman ng kaluluwa. Munang andas na. Anda si mong kagaral. Tag-an pala gigid ko, nga mao na imong katarungan. Nga- Nadugay ka, kay mauna, gikan ko sementeryo, midagkot ko sa mga kalag sa purgatorio, o sa mga kalag sa puerto. Hilam, puerto, uwerto. Puerto di ay. Hilam da Pidya. Mura ka ba yung nangadji diha, oy? Nga, mura ka manabtan. Gikan ko sa sementeryo, nagpamisa kong daan sa mga kalag nila ni tatay o ni nanay o uban pa. Ang akong tatay nanay, wala ni mo i-appeal sa pamisa. Giapil. Tuwa sa uban pa. Muna, among others ba? Nga nang uban pa man ang imong gipamisa in taon. Waman ko makaila sa mga tatay o sa mga nanay, basta nadato sila sa uban pa. Na, samantaong ka, oy, tawhana ka, oy, misamot gyud, misamot. Sagdi lang, Pidya. Ugma kay adlaw naman gyud sa mga patay, mosayo ta sa sementeryo, mudagkot ta, magpamisa sa ta. Ako na lang, kuyog-kuyog pag ka, dagkot na itong imo. Mamalitan daan og mga buwak, kandila, kay ugma, samok na kayo. Sugo tayo buwak. Para ibutang sa lubong sa imong mga parents. Ay na lang, Gomer. Manguha lang ko das daples karsada ay, na may dakang buwak diha. Unsa may mo ibutang sa lubong sa imong mga parente? Kipi-kipi, ha? Kadina di amor. Oo, okay raman sad. O water lily ba? Sa water lily. Unsa nang lubong sa akong mga ginikanan? Fish pan? Nya kandila, Ako na lang. sa kuyog ta, magpamisa tandaan as mga kalag ba? Adto ta simbahan. Kana am-ame jud ko, Gomer. Para mawa gid akong sapot. Gusto ka pidya, ugma, magkalag-kalag ta. Sa kalag-kalag. Mga pagkaon god, ato nang andamon, pagjian na, ipahinungod sa mga kalag. Ingon kay mukaon ang mga kalag. Kuno di kalag ng giguto, mukhaong yun na. Tanay, ato sa simbahan. Abli pa ron. Tana na lang. Kaya kinin kuan ba, gikan ta sa simbahan, diretso lang ta sa misteryo ha. O kuan, magpatao tag daan og suga. Kanang hayag yun, ha? Aka na lang series, may nakidlap-kidlap. Happy tamas ang Pasko. Tana, oy, sige, istorya diha. Nagdagan ang oras. Tana. Kadiyot lang pidya. Oh, unsa man? Dulan ta simbahan, oh. Kining naibalig yung itlog ba nga naa sa tray, palitang daan usa lang ka tray para sa buntag. Lami kay nang kuan kanang init sa itlog sa buntag ba? Nahala sige palit diha. Ikaw gusto kag itlog? Di ko mukaon, mutanaw lang ko. Palit lang ko sa ka tray, kadiyot lang. Asa man ta magpamisa? Nay, kanatingaling na islamisa na ibabae nga nanawat og pamisa na ana diha. Tana. Ayo na ibilin ko na niya akong itlog. Asa mo ibilin? Adi nila lingkuranan, dit nga ni kawaton. Na may mga madri nga naglingkod, uy, may mukawat anak sad. Sige, di lang usan ni. Usar bagi ni katre. Tanapi dya, pamisa na ta. Manak ka. Manak kong kuan pamisa. Manasag ko. Oo. Gilisan ako ang tanang mga kalagikan sa apuhan sa akong mga apuhan. Nakaila ka pa. Gisuwat lang nako og kuan kanang so on and so forth. Ko to, et cetera, unta to. Basta kay dana gito tanan oy. Natara, atuntas misteryo. Oh, Gumir, oh. ang imong itlog ba? Nga naman, misikil ba? Dili oy. Oo, Ang gipalit pa di mong itlog na usa ka tray. Uy, tuod no? Uy, hala ka.
Wa naman das likuranan. Anadaan palagi ko. Gikawat tong kumira ka. Wati nga li, simbahan ko ni na di mga wat. Naitahuron sa simbahan. Kawaton man ng kolekta, itlog pa baka ha. Uy, kinsa kayo naghipo sa to, no? Usara ba to katri? Pagsusi ipangutana, uy. Ayun na, na madre pangutanon na to. Sister, kadiyot lang. Ay, ngano, Brad? Kuan sister, kanang nakakita ka sa kong itlog? Bastos. Sister, itlog sa manok, oy, dili akong itlog. Sirit pa, sister, oy. Ay. Sa dito namin sa sementeryo, nagpa-instalar na mig suga. Mahal na kayong suga, ang sa kabuok, mobilya. Unya, tupad sa among lubong, may nabantayan ko nga usa ka tawo nga iyang ginagkutag kandila ang usa ka lubong. Nagyaw-yaw ni. Marina, day. Sorry yung kayo, ha? Very sorry yung kayo. Brad, imo ng lubong? Dili niya ako, Brad. Saan ko ning asawa taon? Mao ba? Biyudo na day koron, biyudo na ka. Patayin man day mong asawa, no? Oh, nangayo ko, sorry, Brad. Ngano day, unsa day namatyan si mong asawa? Sakit ba? Dili sakit ba? Akong gipatay. Unsa imong gipatay? Mabitaw na ngayo kong sorry, Brad. Pero unsaon naman, uwahin ang tanan. Ngano imong gipatay imong asawa, Brad? Nabtan ako, Brad, nga nakigduo kong laing laki. Oh, dili ito ikaw ang gikaduog sa mong asawa? Dili ako, Brad. Mao nga sa pagkakita na ako sa malaway nga esina. Oh. Nga ang lubot sa akong asawa murag speed nga natuwad. Gihulbot ko dayon ang ako binuti. Ug tsak! Gipatay ko ang akong asawa, Brad. Pero kaniyo to, Brad. Nganong imong mga asawa imong gipatay dili man ang laki? Mayo ang akong asawa nga akong patyon, Brad. Oh. Kay kausara. Kaysa mo patay kong laki, nakada si Mana. Kabaw! Tanapi dya, mauli na lang tang gabi na rabada. Niyapat na misteryo. Murag magbuntag man sa di mga tao gumer. Oy, noon. Ang uban, ano nila mga tuog sa misteryo? Nahalata na. May Oh. mga manismenteryo eh. Oy, hala! Oh, brown out? Kalikit! Hala ka! Menteryo na ba ni? Ngita, uy! Tana lang, Pidya. Inahinay lang tagawas, ha? Hinahinay lang. Kuyaw kay gumet tingalig na ilungag, mahugta. Di lagi. Siga lagi din mo mata. Oh, dali na. Dali, Pidya. Pidya. Hala ka, oy. Ay, ano ito babayan na? Ngit-ngita ba kayo? Nuwa man lang. Pastilan, mintiryo ra ba ni? Inahinay lang ko. Ito tingin gawas si Pidya. Unsa ka na? Gamay nga kahayag. Uy, santil mo mga ni. Santil mo yun eh. Niya pa yun din ang gamay kahayag. Nagkadoon ako. Santil mo yun eh, santil mo. Niyanas kong tungod ang kahayag ng gamay. Huy po na ko, basi nagmapaong. Huy po na ko. Puh! Gihuyap akong mata! Gihuyap akong mata! Pidya, ikaw ni? Gumer, ikaw sad na? Ikay naghuyap sa akong mata. Uy, kasiga sinong mata, oy. Paong man dayon. Ako magsantil mo. Mata mo na yung siga. Pa! Og diagi kayo nga murag misanting ang akong dunggan sa dang dunay misumbong gisumbong sa tatay diri nako. Og mao ay nakapatingkag sa kong dunggan. Unsa tay? Tubidagin arag batasan na nimo asawa. Gumir, Nga naman lagi tay. tubigan sa inyo. Oh, Ipalayas lang ko sa imong asawa. Ha? Tingnan ko nga, wa ko ka dito. pero nga nang gipalayas ka man tay. Nagtuo, tingali siya nga mangayaw sa kuning kwarta. Una gipalayas ka Pidya. O anak, pida. Ha? O agali ko pa na og tubig. Yun na. Mo ni gibuhat ni Pidya tay. Ay mao lagi Gumir. Sabihan na eh. Mura sa ko nahili sa kong ibarugan na. Pagkangit arag batasan ba anak eh. Karon kang bayhana. Anak, ayaw na lang, ayaw na lang. Pabuton ko ni bayhana tay. Way respitar. Karon ka makita nimo. Unsa ka na gumer, ha? Grabe hasan mong bayhana ka oy. Wa ka may respitar. Ako ko nang amahan. Naibaw na ko sa tuyo, oy. Mangayo na sa to kwarta para ipanugal. Sabdi lang. Gibalibaran ang tanim mo tinarong, gipalayas pa man nimo. Grabe hasan nimo ha. Nga sugod ka Oh, unsa man day? Ako ko nang amahan. Ihatangan ang tanim mo sa kamay. para ipanugal. Sabdi lang, giyam ng kalipay. Hilom di ay. Mulaban ka na. Basam na kong laban nimo. Turali mo kong asawa. Sawas mong kunot. Gilutan ko nimo. Magalagot ka. Napailain.
Hayop ka! Oh. Gusto na lang kong mamatay! Gusto na lang kong mamatay! Hala, kamatay diha. Pweh! Ay, Pidya, unsa man? Luod gyapon ka, ha? Dali, mauna ta. Kulay kaon ya. Di ka bagi mukaon, ha? Di ba gyud? Gusto na lang kong mamatay. Gusto na lang kong mamatay. Paabot lang. Mamatay bitaw ng tanan, paabot lang. Ah, Lord, nakuhaan na lang ko. Kuang kabaw. Pweh! Grabe na gid ang sapot sa kong asawa, wa nang ipili, bisag kinsa mapaga na dyan sapot. Gani day bayot na nanegon, mapagan sa gihapon. Kasadya ng takna! Hello, Moy! Kasadya ba? Kita kang nagihayas among sala. Bagas ka. Mao nagkini ako ng kanunan na bantayan ako sa kong asawa. Wa na laing iyaw-yaw kanari yung po nga gusto na siyang mamatay. Nakuyawa na hinuon ko. Na, maunay kuyaw bro. Bantayin ang imo sawa kay tingalig maghikog na. Mabit na nagikuyawa na ko, bro. Pero klaroha yun na kung gusto ba na siyang mamatay. Mao lagi na pirmi niyang litukon. Ana, tingalig hulga na sana si mo asawa ni mo. Ni unsa may akong buhaton, bro? Klaroha yun, o gusto ba yun na siyang mamatay. Unsa lagi akong buhaton? So igata kong pisi, di ba magkulisyo? Ay, gusto to, no? Hulga latin ng iya. Way tao nga di hadlok mamatay bro. Bisag og sugsog lang ng iya, kanang gisuwayan ka niya ba? O Oh. kuyawan ka ni siya, iligkit sa nupi siya, sugsog na ni mo. Gusto, karohon ko gini, bro. Og tinuray ba ng iya nga gusto siya mamatay? Karon. Pidya, dali na yung mga una ta. Di ko makaon. Sukon, ha? Sa ba di ka mukaon, ha, Pidya? Gusto na lang kong mamatay. Ay, tuwa na sad. Sure ka ba? Gusto na lang kang mamatay. Makalagot, ay. Makalagot. Gusto kang magpakamatay, ha? Nga karong Sabado, birthday ra ba nimo? Ano naman nag-birthday? Hmm. Karoon na lang tingali ko kutob. Oh, di ka na mag-celebrate sa mong birthday. To celebrate. Kapila na ko mag-birthday. Wadyo ka muhatan akong regalo. Bisag kandila na lang. Sa kadila. Para pares ko sa cake, good. Ay, lagkabala ka. Sa adlaw sa mong birthday, doon ang kay madawat nga regalo gikan ako. Unsa man? Secret. Wala lang gumer. Wala kapuslanan. Unsa man akong regalo ni mo mamatay na ko. Tuwa na sa disco sa danang kamatayon. Unsa ba kung sa ka mapidya, oy? Pasagdi lang ko. Gibaliwa naman ko ni mong gumira ka. Mao nga may pagmamatay na lang. Hilam-hilam, oy. Sige, hiskot na ng kamatayon. Yawaan ka gani na, madayon ka yun. Kamaayo naman ah. Gikapoy na ko gumer. Gikapoy na ko ni kalibutan na. Mao nga mas maayo pagbupahuway na lang ko. Gusto na kong mamatay. Bantay ka, ha? Gusto ka bagid mamatay, ha, Pidya, ha? Gusto ka ba, ha? Unsa man di ay? Oo. Puslan mong may nagmahal may pagmamatay na lang ko. Hala, ha? Hasol. Og niabot ang birthday ni Pidia, ngayon sa wagi ni Malipay. Pidya! Happy birthday! Suluha di gumer. Birthday si mong mata. Karon si mong birthday, doon ako'y nakong sorpresa nimo. Usa ka regalo. Kay regalo. Oh. Malagi. Niya sa sod sa akong bag. Kadit lang, ha? Iyon na. Uy. Nara. Envelope? Yes, usan ka envelope. Og niya sa sod ng envelope ang akong gift nimo. Unsa ka na gumer? Pero musaad ka ba nako? Nga di ka na magyayaw o kamatayon, ha? Musaad ka ba? Ah, palabihon gid akong mamatay ko eh. Gusto na lang jud kong mamatay. Mao ginay mo desisyon, ha, Pidya? Maliso pa'y bukos kawayan. Di ay, pues na akong regalo niya, ha? Niya sa sod sa envelope. Niya na, niya na Pidya. Niya ang akong gift nimo. Yun na gumer unsa man ni mga papel man ni unsa man ni siya. Gusto ka mangigamamatay. Mo na akong regalo nimo, usa ka memorial plan. Ha? Unsa memorial plan? Unsa na siya gumer? Memorial plan, Pidya. Nga kung mamatay ka, libre na lungon, libre porlon, nga estrada, nga libre ang matahom nga buwak, kumot, aircon ang hayaan nimo, gold pa ang lungon, o ang ako, hilak na lang. Niya, dawatan niya. Ah, dili ko. Hindi pa ko gumira ka. Gusto gid ka mamatay ko ha? Mugi kuhaan ko mag memorial plan. Daan pa lagi ko. Muna gusto ni mo mamatay nako kay maipuli ka tingali nako. Gusto ka ba ka mamatay? Dili ko. Ihaya ni mo sa. Ipaya ka ni mo mamatay ko no. Chay ni mo tawanan ka. Di pa ko gustong mamatay. I want to live and let die. Kanta na eh. Ay, tabang kabaw. Ay, go.
Wa ka maliso ang tornilyo sa kong asawa, pag-amaw yun. Pagka di masabot, murag batang may buot. Magkalagot ba? May king paupuan ni bunala na tiyan. Diyon sa manog kong may pasultihon, gumersindo. Balik ta. Okay, balik na. Okay, sa gumer tong Juan, Sinder. Kini yung asawa ko, sige lang diyo, gusto mamatay, may pamamatay, may gusto ko mamatay. Yung mga bana say, gusto ka mamatay. Na birthday naman ko Rosbado, na regalohan ti ka. Ang regalo sa bana memorial plan. Nala gusto mo kakamatay sa, hindi na gusto mamatay. I want to live and it die. Atong diretsoon pagpaambit ban Sige. sa Holy Gospel ni St. Luke chapter 12 verse 1 to 7 giingon. Ngayon si Jesus, ayaw kamo kahadlo kanila nga makapatay sa lawas apan wa na laing mahimo. Kahadlo ki ang Dios nga human mo patay may gahom pagtambog nga to sa impyerno. Mao ni siya sa gospel karoning adlaw Friday, October 20 ni siya gibasa sa Santo Niño, Basilica del Santo Niño. Andam na ang snacks ha, lingin mo na pizza wa. Charles. Na dinas lagi dadi mabina di Wala ay. siyang OB O flavor. kuan ka Obi na. yung crab. Ang kanay utang nga ni Ban, ang iyang asawa nakurat sa diyang gipakita. Sinogol na, ay. Sa diyang gipakita na sa mga Memorial plan. Memorial plan, oh. Hindi na gusto mamatay. Ko lagi ni siya malitahon lagi ni siya. Malitahon. Malitahon lagi siya kanang Malitahon yun. Ko anday kanang dili biya may masigit ang paninghang sa tumbana. Bitaw. Kaila. Sunod na oh. Uy, abi ni midto sa adlaw ban. Kay lakon ko eh. Kay lakon ko nga naawa ko sa kong kaugalingon. Kay Maawas na ka. Da, Kura ka na atong pakpakan na to kagalingon. Saan to pagpakpak to kagalingon? Dili kay nagkita mo gud sa akong boyfriend. Oo niya. Ganingon mo siya nga, last na ni ha? ganun last man. Ang puti ko nga. Giwardingan, di ka? Sige, pangatay ko kapuli. Oo. Yung giris, yung hands, nga last na lang ni ko. Ipula na ba kasi bayo tiguan? Niabot ng kapool bam. Oo. Abot ng kapool. Ayaw dahil pagsigig paningka, ing na imong kuan, ing na dong imong asawa nga ayo, dili may magsig paningka kay maabot ang panahon nga ang laki na mo andar na tanaw ka. Pulan ba? Pulan. Oo. Lain magsig paningka god. Oo. Nang bitaw na ba? Bisan ka na natural, usahay ka ng High blood ba, kisog high blood? tingog natural na niya. Pareha sa Dali ka tagaamo mo, kuhaan tugas. mo, Dali isa umurag- tingog. umurag na nuyo. Naabit mo silingan at presto dili mo pagpahilabot no kay silingan naman may makasugat ko magato bitaw sa siyang bata sa kanang eskwelahan mabuntag kada kon balikas Na. Uy. Na pa na si ana ba? Naanad na. uy ko ayo nag sumaka ugaga Mara presidente. uy ko ay unggoy Ana. ko ba nasib sige sang panika ko kuno isang bata sige yan Pero bati, good. Kita na hibaw ta nga dili maayo ato hinahinayan og control lang atong kaugalingon. Nga dili Manirisim mausa. na bam? Mo lagi pero mahimo man na pag-control nimo. okay ug ari bitaw ka sa kanang mga tambag pahimangdo mas mudot mo kuno kung imong hinayon kaysa isingka Kanang hunghong nga hinay. Oo. Hunghong nga kusog ba? Hindi dahil paminaon kung hinay imong sinultihan kaysa Wala mo magsikap yung pangisog, di ba? oo kuan magbatay mo mga ugat oo ay ko Ay, alam natong kilay. Kung ano po ito iahaban, oy, kaya bagsakot ng mama, komedya ng Kasino ko. Oo. Patrak ba? Ina- Ay, ala, kautiri po. Oh, Eksakto pa, kautiri. di taon-tira niya. Ano to yung counter? Hindi gusto mamatay. May kaway nga yung naban nga kung sa may gusto sa imong colors lungon, pink. Diwit-diwit? Doon Bumbilong. na mo ko'y namatay sa among nga barangay captain, nga parehas na member sa among federasyon, na-request yun siya ba nga pink ang color siyang lungon. So, Pink. gituman yun. Pink? Gituman. Sa una bang no? Gituman yun. Pero bata. Barangay captain dito sa barangay Mainit sa una. Mainit Oo, of love. Ni-request man siya. Unang bata. Gituman yun, mamayang Sky request. blue to, sky blue. Ha? Sky blue. Uy, Okay, parang color mo sa kuan mo miri. Ano namin sa unang panahon, mga lungon sa bata pa ko, amot ko nakaabot mo mo, syudad manggod mo pres, no? Sa among panahon sa una sa probinsya, ang lungon no, kanang tabunan ba yung papel di hapon? Padung mo lubong, di ba? Oh. Lungon na ng kilit. Mura kakita pa man ko Daw anak saging. ng mga Daw bata. saging. Tabila nila kanang, lungon, Daw saging. dili, takom sa lungon, ana natin pres, no? Ah. Ando ni skillet, utangan na lagsaya Papel di nga, hapon. papel di hapon Oh. nga, blue ang sa Marang ubos. raya-raya ba? Marang Oh, blue raya-raya. ang sa ubos. Ang sa itaas, puti, kabutang nga lungag-lungag, malis. Abot ko sa kuan natin, Uy, kanya ato, naibaw mo, kanang kadina di amor. Maunay pirming kuanon i-roll, oh. Bragi mo, oy, butang ulungon, mo na. Kadina di amor. Kadina di amor, maro gini niturok sa momentaryo. Karon, Way kamunggay dito, way kamunggay. Tambukin ang kamunggay natin. Wala yung buto-buto ni Uy, dagkat kay bunga. Mao rin Basta, uy. Pagdabi, butang ko. pagkabang kay para mo tilaw yung tanang buto-buto. Nagisgod lagi, nagisgod lang sa mamangod. Ngano na muwa, hasta ang lumboy ngano na muwak maro nga di man ning buwak. Bitaw, summer man na. Kadungog man siya Climate change. gisgutan. Gisgutan nato. Oh, mao na. Oh, naway tingay sa biyahe.
Hala. Hala. Miguel. Oh. Counter na nimo. Salamat das mo padangat tong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.